Ala, nakadali na ko dula ni mo do. Papa, tarong akong pampers papa be. Dula ni Don Mario. Asa na kagikan di ay. Saan papa? Sige. Dula mo rito ha, dire pabadrong ha. Dili lagi papa. Sige, ako ni tarong mo dayaper ha. Dako ra ka wala gapon ka buot. Ikaw gani, kumakaigit ka, ipagpag lang ha, wala ko kapalit dayaper ha. Minus kay tubaan. O sige, dako ra dito. Tiri ako anak ko, 31 na, wala gapon buot. Yang dumalagoy naman to. Taya ni mo eh. Ikaw pa'y dugay mabot, ikaw pa'y mabangga. Ngid pa man ko ni ba yung check para di ko mabunalan. Tara, dula na ka. Bato. Kasan magiga pa iwit mangga. Ay, pato. Bago na karon. Kasan magiga god. Kasan. Ikaw may tikasan. Dugay man ka. Kasan magiga. Yawaan mo eh. Kasan mangga kay nagpangitiwit mangga na. Nagilaptan ba? Pangitiwit mangga na. Bantay lang kang dati do, kaulit tos tagom. Bayad man tayo mong dati. Pamangga na balag. Di mo ko sa damalag. Damulag manggo. Dito na ta magdulat ta. Tata. Matay niya itong lugar na kabalita mo na po inigawa si Tagorog yung mangod na unsa na taon yung lugar na to eh. Nah, Daggan na may kababalaghan riya. Bogay no, hadlok ta kay mo gawas ni gabi pre. Niya katong niya si Mana, si Valentina. Gani Unsa naman niya? Si Darna day Paps. Mao ganyan tagapaligtas na to no. Nga pa to ni aging adlaw nga si Butaya. Bitaw, no? Lugar ni sa atin lang sa to eh. Kapos sa istorya ba? Sa ato na buhay ko ba? Ama kagikanan to ba? Ilan ay na si pangutana, importante Taguro na ba? kayo, mo na kamo ayo mo patakatag laag dere kay masugatan matong Butaya inagunit biyo da ato mataya mo. Bahala yun mo di. Paps, dito kay gita ni Paps. Di lagi ka pure man na. 60-40 na. Paps, kabalita ka? Naman day anak si Inchik. Dako pa siya. Murag damulag ba? Yaga-yaga man ang imong wayat. Kagamay atong intik nga dako na niyang anak. Lagi nagdula-dula pag ito sa anak ni Kwan, ni Sarge. Itong si Dong Mario ba? Kabuang mo di ang istoryana din anak si intik nakitaan gini mo. Ayo Paps, nakita na ko to mga dagko kayo ba niya. Uy mga buot man to eh. Unsa man to? Unsam din ang kadugo ni intik nga mao pud na kadugo ni Sars day. Naging nagkadimao no. Tagay sa Paps. Pagkura ko to Paps. Ako to Iman last to. ko niyat. Bago ra ganay mi. Tayo ay sige, magakuha ni Paps. Inom dia ay lamo biya ka ni amot. Si wala, namo ko yung 5 gyamot good. 5 si mong mata makainom ka ka 5 rin mong kwarta. Ay turam di Paps oh. Pero anak ni ko ni Sarge. Naunsam din na kadako baglawas anak ga pampers pa man. Awa, ginan bitaw ti ka Paps. Tanawa dako kay no. Naunsa naman yung taon ng mga dugaan na. Tanawa po ning anak ni Sars Ula may kay mudmud sa espalto. Paps, tawagan agad kay atong tripan ba? Wala bito Sarge so nasa buhol. Mario. Alit po diri ha. Oh, saman call. Unsay angkol nga mas angkol pag nang sa kuha. Ay, sorry call. Abi na ko uncle mo ri kuya day, sorry. Adto na media. Dali. Ay, dali na anak ni check me kay Minero na ko na. Ilan pagkain nayag leon. Dali. Yat pem na yat. Tagay yat. Kana si Dong Mario pa na ha. Kadako ba ning anak ni check? Ang ano eh? Imna. Igo ka ning siko na ko tanggal yung ngipon nimo ba? Kung anak ni No, kaning kay ko imo na po di mo na dumulog. No. Bumalik kay bot. Unsay way buot? Tinuod man na. Dumulog ko. Damulag lagi ko. Ay, damulag day. Pos papa inchi ka ni ba? Bunalan yung kanil ba? Kay Sarah bitaw ni. Sira na. Tabis kis Dong Mario si mo ba? Labis man ka. Sukon ko na imong mata ron wala ba yung papa? Shatter ko na Paps. Oh, shot na. Wala kay inumon man ka kasi kag tan-aw sa kuha. Hot da ha. Yapak ko na sa baso. Oh, nabili no. Nabilin sa malo. Upda. Bantay lang kang daddy ba? Busado na kay ka. Yo, bahom magigit. Ay, ikaw mo na kaigit. Kaigit na Sumbagay lang mo. Oh. Sumagay ka na. Hilak Mario. Kana. Tama na duman Sa damalag. Ulag mo, ha? Dumulag mo, ha? Ala, madali na ko. Dula ni mo do.